Vlog guys, si nanay. Nanay, tara. Tanaw siya sa akong vlog. Hi nanay. Hi. Hello. Tanaw siya vlog na ako kay nag-subscribe daw siya. Charot. Thank you subscribe. Tanaw siya. Tanaw siya. Ganyan ako na vlog guys. Napakasakogon. Si nanay. Oras na daganon. Kogon? Depende sa mo kusog bakag dagan sa motor. Halalala. Welcome to my vlog. Sure. Tidog si nanay. Kugo na yung mga No, I'm part 2. Oo. Ilang oras na siya. Isa ra oras. Uli, ka. Isa og tunga ora ta. Ambot pila ang dagan sa part 2 guys. Halalala. Comment below. Charot. Thank you guys, subscriber. Charot. Thank you.